Balik na mga kapuso sa GMA Regional TV Live, ginaingon nga necessity is the mother of all inventions ug taliwa nining COVID-19 ubay-ubay na ang mga innovation sab ang nanggawas karon labi na ning hand washing system paglikay sa COVID-19 virus. Karong buntaga makauban nato principal sa Oslob National High School tungod kay duna say nahimo nga innovation ang usa sa ilang mga magtutudlo kabahin ini. Makauban nato si Sir Casio Cesar Odencia. Good morning, sir. Good morning, Sir Nico Sarino sa GMA Morning Show. Daghang TV. Daghan kay salamat, sir, sa pag-uban kanamo karong buntaga. Suginli mi, sir, kining inyong murag na imbento na buhat sa inyong usa sa inyong mga magtutudlo din ha, sir, unsa man ni? Kani siya kinahanglan gyud nato ni Rano sa panahon sa pandemya sa COVID-19. So namugna ni siyang invention sa amoang usag gyud sa amoang TLE electronic teacher si Sir Marlon Serna unya iya kuning nakatunan samtang siya didto pag sa college sa CTU, no. Kani siya, sir, censored ni siyang hand washing facility na atong makita or sa matagamtan diya sa mga malls. Imo ra ana ang imuhang kamot, no. Touchless na siya, niya moagas ng tubig, niya doon nasa sabon, niya balik sa tubig, dayon nasa dryer na siya. Niya karon ang among final ani na ay katong sa murag mo shower siya, ba mo bugwa ka siya, murag aso. Sensor gyapon siya, sir. Pagkatungod na kamo, automatic ka siya ng kuan. So sa tanan gyud ni sir, gikan pa sa tubig, sa sabon, ug hangtod na sa murag steam. Sir, mo. Kung ugaling mass produce ni sir, mga pila makay kantidad aning usaan ni sir kay unit bali? Sa mo ating island ron, ako yung gitagaan og ang duha na mo kagit, ako yung gipahimuan og yani nga hand washing facility, no? Kay para sa atong mga bata dito sa entrance, nasa entrance sa mga teachers amo siyang gilahi. So ang mga estimated na mo nga kantidad ani mga mobalor gyud og mga 10,000. Wala pa na siya kuan sa labor. Kay amo ra mga teacher ang naghimo. Naghimo, oo. Labi na ron, sir, nga murag importante makaingon no contact, sir. Gid, sir. Unsa pud kadugay ang paggama sa usa ini ka unit, sir? Kan ni siyang kuan limuon gyud kay ang mga electronics ani niya nag-order pa mi online. I-order ang mga motor ani, mga sensor, i-order na mo online, so makabat yung mga 1 week. Kaya siya dali-dali, sir, 1 week. Sa mga nagpa-enroll ninyo, sir, di ba doon naman pilian sa mga bata? Sa online ba or Yes, modular? Sa may daghan or ang blended ba ka? Sa may daghan nga gipili sa atong mga estudyante? Sa among survey sa school, mga tentative survey, daghan yun ang blended, sir, kaya namin sila gadgets, ang uban na nasa kuan, pero ang uban wa sa internet, isa na sila yung mga gadgets. Doon na pa yung mga duha ka buwan, sir, sa di pa sugod ang klase. Mensahe lang nimo, Sir Casio, sa atong mga estudyante diha, sa mga magtutudlo sab nato. Sa ako mga estudyante nga magpadayon gid sila nga motungha, no, kaliwa ning ato ang hagit sa COVID-19 pandemic, no, nga we cannot wait, no, di tama kuan. Inudubanan sa atong mga pag-camping o sa mga pag-campo nga kita melikay sa sakit. Alright, magpasalamat mig dako sa iyong pag-uban kanamo karong buntaga sa gikan sa lungsod sa Oslob si Mr. Casio Cesar Odencia II. Good morning, sir. Thank you very much. Morning once again.